atong tanawon dinhi ang lahi na sa mga grupo sa mga katawhan sa Israel, mga kaigsuonan, sa diha nga nauli na sila. Na ay usa ka segment dinhi in the family nga nakaplagan ni Ezra, mga kaigsuonan, nga wagi bisan usa nga naapil. Kung atong basahon dinhi no sa Ezra chapter 8 verse 15, nagkanayon din ang pulong, now I gathered them by the river that flows to Ahava. So sa murag sa ilahaning pagpanaw pauli, mga igsuon, na mahuway sila kadali dito stampi sa suba. Unya na nagpundo sila dito sulod sa tulo ka adlaw. Ug matod pa dinhi akong gitan-aw taliwala sa mga katawhan ug sa mga pari, og nakaplagan nga walay ni isa sa mga anak ni Levi nga atua dito. So buti pasabot, mga kaigsuonan, the Levites were left in the foreign land. Very murag kuan kay, mga kaigsuonan, katingalahan kayo ni nga ang mga Libihanon who were playing a very important part in their temple life, mga kaigsuonan. Kaya mao gini sila ang mga nagsirbe sa ilahang templo, mga kaigsuon. Naapil ni silang kabihag, pero pag uli na nila, mga kaigsuonan, murag walay usa sa ilaha nga willing mo balik. Gani ang atong introduction din sa kaninga part sa lesson, mga kaigsuonan, silang tanan na sayod gyud nga mabihag gyud sila sa ubang mga nasod gumikan sa ilahang pagkayabag-yabagon. Deuteronomy chapter 30 verses 1 to 6, mga kaigsunan, pahinumdom gini sa Dios nga kung mag-ulo iniktin mo sa inyong pagsunod sa akong mga sumbanan, dili gyud masipyat, mabihag gyud mo sa ubang mga nasod nga inyong kontra. Pero ayaw ninyo kalimti nga ako mo inyong Dios nga mahinumdom kaninyo og mo panalangin kaninyo pag-usab kung mag-usab mo sa inyong mga dalanon og ipabalik ko kamo sa inyong dapit nga gigikanan. So naani nga saad sa Dios, mga kaigsuonan, but sa pagtawag ni Ezra nga manguli na sila balik sa ilahang yuta, because this was the chance for the whole nation to be repatriated. Gitugutan na sila sa lain nga nasod, mga kaigsuonan, nga mapakauli na sila gikan sa exile. Kining mga Levites, mga kaigsuonan, wa maapil dito sa iyahang pagkwintada nga kuyog sa grupo, which means nagpabilin. Posible, Pastor Gingging, Pangtanan ako na. na ay posible nga tubag ana mampingki. Ngano? Kay ang mga Levites, manggod, mga kaigsuonan, kahibalo sila nga wala sila'y panulundon dito sa Israel nga yuta. Kaya ang ilahang panulundon, mga kaigsuonan, kahibalutan na aras templo. Buot ipasabot, sila ni ang mga walay mga property sa 12 ka anak ni Jacob, mga kaigsuonan, si Levi ang walay panulundon. Kaya ang ilang panulundon na as templo. So which means mag-alagad sila sa templo. And they were thinking, wala man tayo to ang yuta dito mapuyan, alangan magmusampa na lang tas ubang mga tribo. So, alanganin na. Plus, tingali wa sila magunahuna, mga kaigsuonan, nga pag-uli na sa tibuok nasod, mabalik pa ang temple exercises. So, probably, wa na nila giasyo, makaingon sila nga, human naman nga to ang mga responsibilidad. But this was not God's plan. So, kung imong tanahon, mga kaigsuonan, naagyod kanunay ang ministerial function of those who are serving the church, mga kaigsuonan. Tinuod na atong nakita, sukad pa kaniadto hangtod karon, mga kaigsuonan, nga ang atong mga magbubuhat, ang mga ministro, naagyoy role nga pagahimuon, mga kaigsuonan. Tingali nagunahuna ta nga moabot ang panahon nga mawala na ang mga pastors o ang mga lay preachers. No, hulata lang ninyo, mga kaigsuonan, ang katapusan nga dako nga singgit, mga igsuon, sa pagwali sa balita sa tibuok kalibutan. Bisan pa ang mga elders, bisan pa ang mga Sabbath school teachers, and all other members of our churches, mga igsuon, mahimo ng mga magwawali niya ng panahon na. So dili gyud mawala ang katungdanan sa atong mga ministro o sa atong mga Libihanon, so to speak, in our community today. So nabilin sila, mga igsuon. Kung sa may gihimo ni Ezra, Pastor Gingging, can you make a follow-up on this point? Ang sa Levites aning panahon na, ang ilang role mao ang spiritual reformation. Yes. Mao ang pag-revive. So mao na nga si Ezra
gitawag siya utro ingon diri. Therefore, a second call was made to convince some Levites to go to Jerusalem. Amen. So gitawag makaigsuonan, nagpadala siya og mga messengers o ang nahitabo makaigsuonan, nagabalik ra gihapon sila tungod kay naghimo sila fasting, nagpaubos sila sa tubangan sa Ginoo o sa laktod nga pagkasulti ang trabaho sa Levites nagahimo gihapon sila sa pag-function Amen. dito sa iglesia. Yeah. So kung ano itong punto ni, kaning giingon din ni Mampingkin, no, nga, the Levites were essential. So alang sa ilang spiritual reformation, mga kaigsuonan, dili gyud magsilbi kung walay mga spiritual servants nga motabang sa panginahanglanon sa tibuok katilingban. So sa pod, dili na pod maayo ni nga nahimo lang tang totally dependent sa mga pastors, no, kay atong makita din sa Pilipinas epektibo kay mga kaigsuonan nga daghan kay membro gamay ra ang pastor. Ato ginang nahibaw-an mga igsoon sa mga tagalain nga nasod kay balo sila ana nga halos kada church bisag pila ray membro nagtapon og ang pastor diha mga kaigsuonan na ay senior pastor, na ay junior pastor, na ay youth pastor, gamay ra ang membro. Kay ngano man daghan kay ang ilang pastor mga kaigsuonan. But the advantage of so many congregations with only very few pastors mga igsoon, ma-empower ang mga kaigsuonan. Pero wala na siya nagpasabot that the spiritual workers, the spiritual leaders and servants are out of the picture. Kaya nga naman, they are very essential mga kaigsuonan. Kung na-feel nimo as an elder or as an officer in your local church, nga wala ka tagaig pagtagad, igsuon, exert your effort, your responsibility. Kaya nga naman, giisip ka sa Dios nga kanang imong buluhaton sagrado, imo nang barugan dili gini mo na biyaan mga kaigsuonan. Maingon nga gitagaag pagtagad sa ilang panahon kaniadto nga dili gyud magsilbi nga mopadayon ang ilang spiritual revival and reformation without these servants. So as a result mga kaigsuonan, verses 17 to 20, nagkanayon din nga dihay 38 ka mga libihanon o dihay 220 ka mga alagad alang sa templo mga kaigsuonan. So that was a good number already that will help the entire congregation to at least survive in their daily temple as they were revived mga igsoon.